sa buhatan, sa CDRRMD, sa CLINRO, sa CIO, mahitungod ni ining Super El Nino. Atong pangandaman, bisan tuod, aduna na ipahibalo, nga karong umaabot nga bulan, June, July, August, ang Super El Nino. Busa atong katungdanan, labi na sa buhatan sa APO, sa CDR, sa CIO, sa CLINRO, ato ng papangandaman kay dali ra kaayo ang adlaw kay labi na sunod bulan ang gitakda nga moabot ang Super El Nino. Sa ako pong pagpasalamat sa atong buhatan sa CSWD uban sa pagsuportar sa City Council, Vice Mayor Jocelyn Bibot Rodriguez, sa Majority Floor Leader Edgar Cabanlas, sa paggahin sa pondo, sa paghatag sa fuel subsidy sa atong mga motorila drivers o operators nga nagmalampuson kaayo. Gani ang ikaduha nga batch ato pang ipahibalo kaya naapay ikaduha nga batch nga atong pagtubag sa atong mga motorila operators o mga motorila drivers.